shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo, o giabog ang tanang mga namaligya o namalit didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga tig-ilis ug salapi, ug ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati. Ug wala siya mutugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay, paganganlan og balay sa pag-ampo, alang sa tanang mga nasud. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari, ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya, kay nadaniman sa iyang mga pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkakilom-kilom na, si Jesus o ang iyang mga tinunan, mibiya sa syudad. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Aniyan sa mga tuntulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veridas. Okay, sanglit, hamubo naman ni atong panahon no? Sa tulumanon, 30 minutos naman lang. Mudritso ta, apan dili na to kalimtan ang pagtimbaya kaninyo o maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan o Happy Lord's Day kanatong tanan. Well, atong gibasa ang Marcos 11, Marcos 11, tudling 17, gisugod nato pagbasa ang tudling 15. Unya gilahos gyud nato ngadto sa 19. Ang uluhan niini miadto si Jesus sa templo. Nagahuna-huna ko nga dirita manukad tungod kay dirigod sa kalibutan wa may laing sentro sa atong pagtuo. Mao man kining atong kaugalingon ba, kining atong pagkatao nga matud pa ni San Pablo, templo sa Dios. Kining atong pagkatao, templo sa Dios. Unya kining templo nagtumbok po ni sa kanang balay alampuanan. Ato bang simbahan ba o kanang building? O gunya ang pagtulunan gud niini, kining templo o balay sa Dios, kinahanglan ato ning tahuron, dili nato ni hugaw-hugawan. Di ba? Dili ta magbuhat og mga dili maayo sulod sa templo. Kinahanglan balaanon gyud. Ug mauusab kining atong lawas. Balaanon nato ni. Mao nang dili ta magbuhat og sala. Dili nato buling-bulingan kay templo lagi sa Dios. Boy no mga tinahod nga tigpaminaw. Do namang ko'y pagtulunan dinhi nga giklaro kaayo pagsaysay nga aduna kini naglimin nga pagtulunan nga natuman sa bag-ong kasabutan, pero ang gihisgutan nga mga pulong naghisgot pa sa daan, apan ang gitumbok mao ang umaabot. Kanang gitawag nato og typology nga naghisgot og pagtulunan, nagsugod pa sa daan, pero dunay gipaabot nga mahimong katumanan ni ana.
nga ang katumanan dili parihas gyud sa daan. Now, ako mangguning nahuna-huna o nasintro gyud bag-ayo sa akong huna-huna tungod kay doon naman ko'y mga balansayon sa pagtuo nga niadto sa daang tugon lahi unya pag-abot sa bag-ong tugon doon na nay kausaban. Pero dili na siya paglapas o violation o pagsupak sa sugo sa Dios kung kini nausab pananglit. Kadtong giisa ni Moses nga bitin nga tumbaga o ribulto sa usa ka bitin nga tumbaga. Gisugo sa Dios si Moses sa paghimog ribultos bitin. Giisa na sa tukon. Unya katong bitin nga ribulto nagsilbi to nga daw antidote o tambal sa mga Israelitas nga napaakan og bitin. Di ko na lang sa isaysay ang tibok istorya na na sa Numeros 21, 4 hangtod sa 9, nga kadtong bitin nga ribulto, gisugo si Moses sa paghimo ato, ang Dios may gasugo niya. Mo manggali ni usas basihan nato nga dili dawtan ang paghimog ribulto. Basta na husto rapod sa tumong. Kay kini lagi ribulto, dili man ni dautan kung gamiton sa insakto apan kung ipaka Dios gamiton sa dili insakto mahimong dautan. Mausab niya na ang kwarta, dili dautan. Apan kung gamiton sa di mao, himuon ng Dios ang kwarta, nahimo ng dili maayo. Inguna na usab. Now, atong namatikdan dinhi sa Biblia, labi na kung basahon nato ang Juan 3:14 giingon, maingon nga giisa ni Moses ang ribulto no sa bitin. Nga tumbaga sa kamingawan, maingon nga giisa to ni Moses kinahanglan ng anak sa tao kinahanglan iisa usab. Iisa usab. Unya timan anato nga ang pag-isa ni Hesukristo mao kadtong kamatayon niya sa krus. So makita nato nga dunay katumanan nga lahi ikumpara sa daan. Kay sa panahon ni Moses katong bitin, nga tumbaga ribultos bitin, pag-abot sa bagong kasabutan ang katumanan, ang kamatayon man ni Kristo sa krus. Unya gihimuan nato handumanan kanang atong mga krusipiho, di ba? Sa atong simbahan naagay krusipiho nga naay krus nga naagi larawan ni Kristo, crucified Christ. Gani gihisgutan po na ni San Pablo sa kung wa ko malimot Galatia 3:1. Nga sa Living Bible gani gipicture. Daw gipicture matud pa ni Pablo ang crucified Christ katong pagsakit ni Kristo sa krus. Para mahinumduman nato kanunay kay si Kristo gusto gid siyang hinumduman kanunay ang iyang gihimo parehas atong balaang panihapon. Ingon siya, handuman ninyo kini. Buhatan niyo kini alang sa paghandom kanako. Muna karon atong kanunay handumon para kanunay natong mahandom mo nang maghimo ta og handumanan sa crucified Christ. Kanang gihisgutan ni Pablo sa Galatia 3:1. Pero wala natong himo ang Diyos ng kanabang ribulto ha. Gihimo lang nato ng just a sacrament o simbolo. Kana bang instrumento sa pagtuo nato nga gumikan sa atong pagtan-aw ni ana, paghandom kanunay ni anang kamatayon ni Kristo sa krus sa pagtutok nato sa iyang ribulto, makahandom ta kanunay sa iyang kasakitan sa krus o mapahinumduman ta kanunay nga maupod unta na atong buhaton sa kalibutan. Nga kita, Kristiyano, simbolo krus. Buot ipasabot kinahanglan, andam ta sa mga pag-antos kung kinigikinahanglan aron lang mulambo ang atong pagtuo. Di ba? Parehas anang mga kalisod karon. Usahay kining mga kalisod, di kay usahay mao gyud. Himuon natong pagguba sa atong pagtuo kay matintal man tag pangawat, matintal man tag panulis, matintal man tag pagbuhat og di mao. Di ba? Pero kung ang maong mga kalisod himuon natong paglig-on sa atong pagtuo, buti pasabot bisan pag magkalisod ta di gyud ta mabuhat og dawtan kinahibalo man ta nga naa ang Dios. Andam muhatag kanato o kahimayaan kung kini gikinahanglan na moabot na. Di ba? Ang tuyo ni ining mga pagsulay sa atong pagtuo paglig-on parehas ba na bang buksingiro ba?
ang buksingero, kung daghan siyang makita nga enkwentro, gira diha sa kinumo, no? Sa buksing, dili na actually pagguba niya, pagdaot niya, kundi pagligo na niya. Kay kung daghan siyang mga buksingirong maatubang, unya nagbarog gyapon siya, but pasabot ligon siya, diha na pamatud-an. Mao na nga kanang mga kalisod, mga kasakit, kapobrehon ba unsa diha, exercise na sa atong pagtuo nga malig-on ta, nga makapadayon ta sa pagbuhat og maayo in spite sa mga tentasyon. Para saan ang pagpangawa, tentasyon man na, labi nagnakas kawadon. Tentasyon manggali sa mga dato, labi nagnaarias gobyerno, di ba? Makahubot og dagkong katungdanan, nahimo manggaling tentasyon gihapon nila. Nga bisag adunahan sila. So mao na. Ug unya mga tinahod gatig paminaw, ang timan-an nato no nga ang dunay mga paglarawan sa daang kasabutan nga pag-abot sa bag-ong kasabutan na lahi na. Pero dili na isipon nato nga kung nalahi na, dili na mao o nalapas na ang sugo sa Dios. Kay doon na lagi katumanan parehas anang tuli o seremonyas mana sa daan. Kanang entrance sa kingdom nga kinahanglan tulion ka para masakop kas gingharian. Muna circumcision. Pero sa bag-ong kasabutan, i-transform na nga dili na to ingon ato. Kuha na, bautismo na, giingon ni Pablo sa Kolosas 2:11-12. Nga, i-circumcise ko no ta, pero dili na pinagis kamot. Nya, gilahos diya sa Kolosas 2:11-12, particular gud sa versikulo 12, gihisgutan nga bunyag na. Di ba? So, mauna nga nausab. Pero doon ay mga tudling sa Biblia nga gawion pod sa uban nga Malakyas 3:6 ba na? O unsa ng bersikuluhang giingon nga ang Dios way pagkausab? O way pagkausab. Pero dili na sabton nga sa balaod way mausab. Ang buot ipasabot diha nga dili mausab ang Dios sa iya ng kaayo. Kung ang Dios maayo, dili gyud na mahimong daotan, magpermanente gyud ang maayo ang Dios. Ug kana pong iyang mga balaod nga natural o mga moral law di na mausab presa nang ayaw pangawat. Dili ka manapaw, dili ka magbaton og laing Dios. Umo ni mga moral law, divine law nga dili na pangusbon kay moral, natural man na siya nga balaod. Pero dunay mga balaod nga mausab gyud parehas anang balaod man nila nga kinahanglan tulion nganong giusab man na sa bag-ong kasabutan. Di ba? Di ba? Kana mga seremonyas. Niadto si Moses gahimo sa larawan sa bitin nga tumbaga. Pero pag abot sa bagong tugon, mao di itong kamatayon ni Kristo sa krus. Juan 3:14. Unya handumon kuno na nato. Di ba? Sa timaw niya nato sa krus ato ng pamaklion na mga tudling sa Biblia kanang giingon ni Pablo nga handumon. Nya usaom nato paghandom. Na mugamit og mga pamaagi ang butang sama sa larawan. Usan na kapaagis paghandom. Kana bitang monumento rebulto ni Rizal, ato mo nang ibutang sa atong plaza. Para kanunay nato siyang mahinumduman. Pero dili himuong Diyos. Kay bawal na po na. Maparehas po atong bitin. Ulagi, bitin nga tumbaga. Gisugo ang mga Israelitas paghimo atong bitin nga rebulto. Pero wala siya mag-ingon nga himuan ninyo ng Diyos. Pero sa rihang gihimo na nilang Diyos, nasa 2 Hari 18:4, ilan nang gipaka-Diyos ang ribulto, nasuko ang Diyos, gipaguba rapod sa ato panatanawa. Dili daw ta ng paghimog ribulto. Dili daw ta ng paghimog ribulto. Pero, kung ipaka-Diyos, gamiton nas di mao, wa na po na'y ayo. Parehas na gyud ang kwarta. Dili daw ta ng kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos ang kwarta, wa na na'y ayo. Nakaron, mao na, parehas aning Sabat karon. Kining igbabahulay, no? Sa miaging Domingo ni atubang mantag friendly debate sa akong higalang Adventist. Akong hisgutan. Kay diha sa balaod god sa napulo kasugo, hisgutan gyud ang Sabat nga pahinumduman. Unya kanang Sabat yun nila ni antuwa gyud tay lalis nga Sabado gyud na 7th day of the week. Pero naamang goy ceremonial essence ang maong balaod kanang pagpatunong unsang adlaw.
Kay ang moral essence of the law, igo ra yung gaingon unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. No mentioning a specific day ug unsa nang adlaw diha sa semana. Wala gingon diha seventh day of the week. Giingon ra diha unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Naa manggali koy Jewish encyclopedia gikutlo ato. Nga ang Sabat ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Dili kay unom kaadlaw dayon sugod og unang adlaw sa semana dayon ikapito kaadlaw semana nga mao nang Saturday. Oh. Dili ingon ana ang hanay, igura giingon unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Sumao na sa ato pa ang moral law sa balaod sa igpapahulay nga sa usa ka semana naagyoy pahulay o day of worship. Ikapito na human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Not necessarily nga ikapito kaadlaw semana. So kinahanglan do na gyud matunong nga adlaw ana diha semana. Now ang mga Hudiyo ang gipili nila nga pahinumduman kay mao po'y instruction sa Ginoong pahinumduman kanang seventh day of the week, kanang Sabado o Saturday. Oh, pero kanang Sabado biyaha dili gyud nato na sabton nga seventh day of the week. Oh? Depende. Kung diha sa grammar na to, kung seventh day of the week, ikapital ng S, Sabado. Pero kung rest lang, pahulay lang ang buot ipasabot, i-small letter ang S. Di ba? Double meaning ang Sabado. Rest o pahulay o kanang seventh day of the week. Sa ato pa, for example, kanang Hebrehanon 4:9, nga nag-ingon, naaghapoy Sabado. Oh, naagihapoy pahulay. Pero sa bersikulo 8, gisgutan ng lain na kunong adlaw. Mo nang diskubriho na to kung na siya. Huh? Gani, giusab manggali ang terminology ana. Kanang Sabat sa bagong kasabutan, Lord's Day na ang ilang terminology ang gamion. Kay ilisda na lagi itong daan. Kay matud pa ni Pablo, landong to. Dili ta matarungon anang balaura kanang mga ceremonial law. Diba? Naa sa Colosas 2:14-17 nag-ingon si Pablo nga pabiyaan na, di na kuno tahukman, kanang tulumanon galis kalanon, dili na nawa na apil sa Kristohanon nga pagtulunan, kay dili na kuno tahukman pinaagi ni ana. Kay landong na kay ang katumanan ni anang pagtulunan mahitungod sa kahugaw, dili ng isang-sang subaba. Na tudlo ni Kristus bagong kasabutan, Marcos 7, ang makahugaw gyud kuno sa tao kanang iyang batasan gikan sulod, dili ng isang-sang subaba. Sa ito pa, kanang katumanan anang giingon sa Isaiah 66:17 nga kadtong magkaog baboy silutan sa Dios, ang katumanan na sa bagong kasabutan, batasan na nimo gikan sulod, kung di nimo biyaan, di gyud kang maluwas. Dili kay literalon gihapon nga kung magkakaong kag baboy makasa ka, di na pagtulunan ni Kristo. Marcos 7:19 unsay giingon diha nga mahimo ng kanon tanan. Mausab sa Roma 14:3, dili na kuno hukman ang tao nga bisag unsay kanon. Oh, kay ang kahugaw sa bag-ong kasabutan nagsentro sa kinaiyas tao, dili nang unsay imong isang-sang baba. Pero lahi po ng biological nga kahugaw. Kay para sa tonggi sa debate ni adto pa, kay gilinisan naman kuno sa to pa mukaon na tag-uk-uk o kung sa po na tiki. Now, ang gimin diha nga kahugaw na po dili na seremonial nga kahugaw, biological. So kung biological imong reason nga di ka mukaog uk-uk tiki ba kay nagtuo ka nga makadaot na sa imong panglawas o di na o balido na nga rason. Pero ayaw ing na nga seremonyal hugaw gihapon na kay kanang seremonyal nga kahugaw sa mga pagkaon gilinisan na sa Dios, gi-reveal na sa Dios ngadto ni Pedro katong sa buhat Jes ba to? Katong nagkisi-kisi si Pedro nga iyon siya nga pakitaan siya punan-ahon niya daghang klaseng mga nanap itong pakita nga naay mga mahugaw. Giingnan siya, "Oy Pedro, pag-ihaw, tindog, kaon." Kisi-kisi si Pedro nga, "Wa pa ko sugod magkakaog mahugaw." Ginoo. Giingnan siya, ayaw isipa nga mahugaw ang mga butang gilimpyuhan na. Mo't pasabot dito katong mga seremonyal nga kahugaw. Oh, sama nang di lang gali kay pagkaon, hasta ng tao nga hintil isipon ng mahugaw. Di ba? Oh. Mga seremonyal nga kahugaw gilinisan na sa Dios. Mao na nga kung mukaon kag bisag unsa, bisan pagaligtiki kung pwede nimo kanon na, di nakapakasadon. Oh?
Pero kung dili ka mukaon kay kuan, kanang dili matulon nimo kay naanan kang di magkaon ana, okay ra na. Kay dili na lagi hukman ang tao diri sa bag-ong kasabutan kung mukaog bisag unsa. Roma 14:3-4. Di ba? So mao na, adto ta balik ta atong Sabat, 5 minutos na may nabilin. Now, sa Salmo 132 bersikulo 8 mga tinahod nga tigpaminaw, gingon diha, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Na unsa man ang pahulay nga gipasabot diha? Unsa man ang adlaw? Mauna na tris bagong tugon kadtong gisgutan sa Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw. Unya kanang pahulay god day of worship, adlaw sa pagsimba. Nya giunsa man na paghulagway ni San Juan sa Pinadayag 1:10. Katong pag-ingon niya nga nadiha ako sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo na exegesis ana kanang nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, nagsimba kuno siya. Mao na nga sa Living Bible giingon pagsulti ni Juan, nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Dili man taon na Sabado. Although mahimong sabto na to nga kanang Sabat sa Old Testament, Lord's Day na, pero di man kita kitag bersikulos Biblia nga kanang Sabat, Saturday gitawag nag Lord's Day. Naalay mabasa nga Marcos 2:27-28 nga ang Sabat ang Ginoong Hesukristo Ginoo sa Sabat. Oh, Lord man gyud siya alang-alang iya guna sa Dios. Pero never gyud og bisag usa ka bersikulo nga kanang Sabat tawgon nag Lord's Day. Wala na. Nga naman, kay basta Sabado gani, naanad silang tawgon nagsabat. Si Juan sa iyang mga sulat, basta Sabado, Sabat mo ibutang. Pero kanang Pinadayag 1:10, adlaw sa Ginoo, nagsimba kuno siya. Ya kidomingo man na. Katumanan na sa tagna sa Salmo 132:8 nga, Ginoo, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay. Oh. Unsa man tong adlaw ni bangon o na resurrect na banhaw ang Ginoo di ba Domingo? Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw, punan pa sa buhat 20 bersikulo 7 nga nagkommunion ang mga apostoles. Unang adlaw semana man to. Unsa man ang communion? Buhat sa pagsimba. Pagkabanhaw ni Kristo, unsa man to? Adlaw tos Ginoo kinabanhaw siya nganong di man to Sabado. Kung kanang Sabado mao na ang halandumong adlaw sa mga Kristiyanos. Nganong Sabado man siya nabanhaw. Nya nagpakita siya sa mga tinun-an, nagtigom diya sa lawak iwa pamaslay simbahan lang kaugalingon. Kadtong mutambong sila og Sabado sa mga Hudiyo, Jewish temple to, ang adlaw sa pagsimba dito sa Sabado mo nang dili kalikayan nga kung moadto sila sa templo kasagaran sa Sabado kay mo na igkatigom, pero dili na Christian nga tigom. Tigom na nga Hudiyo nga moapil sila sa katarungan aron pagkabig sa mga Hudiyo nga mahimong Kristiyanos. Dili nabot pasabot nga kumo ni apil-apil sila dito, nabatasan nila, di man gani kay kanarang Sabado mo ilang nabatasan nga gisunod sa kustumbre sa mga Hudiyo, bisan manggali ng pag-apil og pista. Mag-apil-apil man na sila si Kristo, sige gapil og pista. Kay sa sinugdan lagi, wala ko igong panahon pag-discuss nga doon ay mga Jewish practice nga ilang gisunod pa. Pero lahi ang Christian yun, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Pagkasunod Domingo, katong nabanhaw si Kristo, mao gihapon, tigom sila. Adlaw man as Ginoo. Ano man kinabanhaw gud siya ng adlaw. Unya, bisag di nimo mabasa diha sa Juan 20:26 nga, nagtigom sila diha sulod sa lawak, pero nagsimba sila ni Kristo diha. No? Nada ba ito yung utanan ako nga, may mabasa diha sa Veritas diha sa Juan 20:26 nga nagsimba sila sa Ginoo. Di lagi ka basa litra por litra diha, pero masabot. Pero sa ligod nagmuan na kasimbahan, dili ka mo ingon nga, musimba ko. Pero ang imong gibuhat, nagsimba ka. O ingon na ba? Di ni mo litukon. Diha sa Juan 20:19 ug 26, di ni mo mabasa diha nga gasimba sila sa Ginoo ang adlaw, sulod sa lawak. Pero masabot kay nikalit gugtunga si Kristo. Alang-alang mo ingon ang mga apostol, Ginoo, Domingo man ron, di sa amin musimba nimo. Pagka, wa po na ayo, no? Pisag dili nila litukon ang pulong simba, klaro kayong gasimba sila diya. Kay si Kristo, nagpakita agad.
Bisag ikaw, para sa itong Mateo 28:1-9, naapagalit sa dalan. Naapagalit sa lubnganan ba to? Paingon? Oh, nipakita as Kristo, nakita nila. Oh, simba sila. Mateo 28:1-9. Sumaw na nga, ang katikisem, nato nga libro mo ingon nga, kanang Lord's Day nga Domingo, mauna na ang New Covenant Lord's Day. Wa na ko igong panahon sa pag-discuss, basin unya sa sangka, makaapil ko ako ng ipadayon, pag-discuss, nga dili violation, dili pagsupak. Ang pagbalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa Saturday kay ceremonial lang Saturday, 7th day of the week. Dirita sa gipaabot nga Lord's Day nga mao na ang adlaw sa Ginoo. Wa naman day igong panahon hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Spray, pag-perfume, adlaw. Pag-perfume, aron humot. Ipay mga kigsunan kay doon na to ITM unya. Katong ITM mga kigsunan gi-coordinate na to sa land bank, nakasayod na ang sila pa ang management ato mga kigsunan unya. Naipahalipay kasi to'y makauli diri sa atong station mga kigsunan. So samang takna mga kigsunan, ihatod lang diri kay naipahalipay gikan sa tagiya mga kigsunan. Okay, atong ihatag mga kigsunan ni Brad Silbert Veritas Dundoyano, Yano, aktibo, mantigo, usa ka membros Catholic Faith Defender, kanhe chapter president sa Dipolog chapter sa Catholic Faith. Brad Silbert. Daghang salamat, tinahod nga moderator. Og maayong hapon sa tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Kaganina atong nadunggan usa sa namahayag diri nga sayop lagi kuno ng pagtawag sa posisyon ni Pedro og Santo Papa. Kay walay mabasa sa Biblia litra por litra nga gitawag siya Santo Papa. Kana ba nga klase sa huna-huna angay ba na natong barugan ug tuhuan? Muhatag no tag example pananglit ako. Dili man mabasa sa Biblia nga gitawag ko og father o papa. Pero nganong akong anak mo tawag nako og papa? Tungod kay ang head of the family tawgon yun na anang titulo ha. Dili na kinahanglang pangitaon pa litra po litra sulod sa Biblia. Unsa may gibasihan nato sa Biblia nga ang posisyon ni Pedro Santo Papa? Well, sa syllogism kon logic, before gali ta mo conclusion kinahanglan do na tay premise. Unsa may premise? Unsa man premise basihan? Unang premise, si Pedro gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. O gunya kanang tinugyanan si yawi, tawgo na og balaan o santo sumala sa pinadayag 3:7. Actually, si Kristo man na, gahawid sa Yahweh. Pero kay iya man gitugyan ni Pedro ang Yahweh, authority, mao na ang iyang katungdanan, santo na pod. Unya, mayong kang anong father man, o papa, na sa Isaias 22:20-23, nga ang tinugyanan si Yahweh, tawag yun og father. Si kinat sila, papa. So, unang premise, si Pedro gitugyanan si Yahweh. Ikaduhang premise, ang gitugyanan si Yahweh tawgon og santo o balaan, pinadayag 3:7. Ikatulong premise, ang kinugyanan si Yahweh tawgon og father o papa. Conclusion, santo papa ang posisyon ni Pedro. Di ba? Nya, moingon sila nga titulo man na sa Dios. Pwede ba day na ititulos tao? Ang example ana kanang pamilya. Ngano man nga ang head of the family gamiton man yun ang titulo nga father. Di ba? Oh, wala ko'y panahon mo explain o gayo, ana. Nindot ta kay katong theologian nga katoliko mo explain, ana. Ha? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon, katong mahitungod po sa kaniliging panig-ingnan nga si Kristo, tungod kay panig-ingnan si Kristo, kung si Kristo ingnon talang nagtahod sa adlong Sabado, kay wa man lagi maglapas si Kristo bisan pas igpapahulay sa mga Hudiyo base sa katekismo nga katoliko. Dili man na prueba nga tanang gibuhat ni Kristo kinahanglang yung sundon diri sa bagong kasabutan. Kay kung mao na kung tanang gibuhat ni Kristo sundon gyud sa bagong kasabutan, kinahanglan mo apil puta tanan og mga pista sa daan. Kay si Kristo tig-apil magpista. O gunya si Kristo nagpabunyag sa Jordan. So kung litrahon gyud awaton tanan ang gibuhat ni Kristo, didto puta sa Jordan magpabunyag o magpabautismo. So, dili na mo, unsao man nato pagsiguro nga kanang tuluhuan ni Kristo nga una, kanang Jewish nga tuluhuan niya, dili na kinahanglan sa Kristyanismo. Kay naa may tuloy nga nas Biblia nga ang unang tuluhuan ni Kristo pabiyaan.
Siyempre, katong Jewish na nga practices ni Kristo. Presa ng pagbantay og Sabado. Jewish man na. Si Pablo nagtudlo nga dili ta hukman pinagi sa balaod sa seremonyal sa maanang kalanon. Og apil po ng Sabat. Kay landong kuno na nga pagtulunan. So, ang Kristohanon sa bagong kasabutan, dili obligado pagsunod ana nga sugo. Mao na nga diskubrihon niya nato siguro niya sa programa namo sa Catholic Faith Defenders kung makaapil ko ako nang i-discuss nga kung ang circumcision kanang tuli ang fulfillment ana katumanan sa bagong tugon bunyag ato pong ipamatuod nga ang fulfillment anang Jewish Sabbath mao kanang Lord's Day nga Domingo. Nga kanang sa giisgutan ni Brad Lord John ganina kanang simba nga communion nila sa buhat 27. Wa na mo ko igong panahon kay mo bilin man tag 5 minutos. Daghang salamat og akong ibalik sa atong tinahod nga moderator. Okay, daghang salamat mga kaigsunan. Mako to si Brad Silbert Beritas dun to Yano aktibo mantigo mga kaigsunan. Munay giingon diha mga kaigsunan nga kanunay kitang nagpugas sa mga binhis kinabuhi pinaagi sa gibuhat ta og gisulti. Busa atong siguruhon nga ang pulong sa Dios gipugas ta ngadto kanila nga sa matag adlaw matag buwan ta mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan hangtod sa sunod nga higayon sa susamang takna ug istasyon sa sangkas katarungan mayong hapon ug mayong pagpaminaw sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Mayong balita ngadto na sa makatawang sinurtihanon